hapon, mao kini ato ang latest weather update para karong adlaw. Ilabi na sa bagyo nga ato ang gibantayan nga si Typhoon Tisoy. Sa ato ang latest nga severe weather bulletin, ang mata o sentro niini nasigpatan sa gilayon nga 235 kilometers east-southeast sa Virac, Catanduanes. Nakamintinar sa iyang gikusgon nga moabot sa 150 ka kilometro matagtak na daw siyang sentro ug pag-unos nga moabot sa 185 ka kilometro matagtak na. Nagairog kini pakasadpan sa gipaspason nga 25 ka kilometro matagtak na. Atong nakita sa tuang latest satellite images nga baga na ang pagpanag-om nga masinati ug nasinati sa Bicol region ug sa tibuok Kabisayaan. Subay niini natay gi-issue nga heavy rainfall warning, yellow warning karon ang Northern Cebu ug ang tibuok Eastern Visayas. Diin makasinati og mga kalit na mga bundak nga pag-ulan, posible ang mga pagbaha ingon man pagdahili sa yuta. Ang ubang bahin sa Cebu ug ang probinsya sa Bohol, gi-issuehan pud nato og rainfall advisory. Diin kinahanglan kitang magmonitor sa ato ang mga pag-ulan kay posible gihapon nga mosaka ang ato ang level sa tubig, ilabi na og dugay na o prolong na ato ang mga pag-ulan. Kining ato ang masinati na mga pag-ulan gipaabot nga hangtod pa ni ugmang adlaw tungod kay ang baga nga pagpanag-om o rain band sa bagyo padulong pa mosulod gyud sa landmass sa Pilipinas. Sa ato ang latest nga track gipaabot nga si bagyong Tisoy mo landfall karong gabi ari sa Bicol region, particularly ang probinsya sa Catanduanes, Albay or Sorsogon area. Ang paglandfall niini karong gabi or ugma sa kadlawon unya makagawa sa ato ang Philippine Landmass sa buntag sa Miyerkules, makagawa sa Philippine Area of Responsibility sa buntag pod sa Huwebes. Dinhi na lang kutob gikan diri sa Mactan, buhatan sa Pag-asa Visayas DOST o para sa Balitang Bisdak, kini si Romeo Aguirre, ngayong hapon.